Gani. Ari, picture. Vlog ta. Okay, ganabe kung maglantaw sa mga naagi nga vlog. Dali, bye-bye. That is not a slime. Slime. Mura na pag nipilit na po day. Doy, nanilhig ba ka, Doy? Nanilhig ba? Uy, ganda na piil ni Jeremiah. Kumana. Ipakilid raswa. Ipakilid ba kayo nag-edit na ana na stop. Ang bukod ka na balik. 1, 2, 3, wait. 1, wait. 1, 2, 3, go. Tumba, Mama. Help me. Somebody. Ayaw sa pag-video. Daki o, maragwa na kumangay, Doy. Bugoy, nagdagat kinaod. Eh! Tubluan mo na batang galipad-lipad na tanawa. Maya, ang advice ni mo may no, ayaw tuloy ang bata kay sa time nga mudako na ikaw may luoy. Kay abi niya og maayo na para sa imuha nga nagduwa-duwa mo. Masin may daran ka pohon sipaan na kana. Kay abi niya og kamo magduha mong duha. Okay ra. Mas nindot ang kuha basta ideal no. Kay sa layo. Mo din matingag gusto. Help me, please. Ah. Sana. Saro gitu. Na porma pud bayag bilo-bilo ma. Amo ang bilo-bilo. Kabit, saan din?